Guys, gusto mo utan guys. Ni ay mga utan diri guys. Unya kini kuno siya nga utan. Lami ni siya. Ambot ang saingan ani kay mautan mo kuno sagbot pa gipanlampas naman ito sa amo pero wa mi kabalo nga lami man kuno ni. Utanon ni siya. Oh. Niya. Di na kamo adtong merkado. Oh. Di na kamo adto kay Wala na ibigay ang merkado. Alugbati na ay alugbati. Na ya. Tanglad oh kompleto na. So kini kamong kay wapan ni siya ni tubo. Kay way init. Oh. Pero kini siya mo ni siya ang Nang dahon na. oh, nang dahon na siya. Kini ang dahon. Sunod simana pa ni siya. Oh, sunod simana pa. Oh. Ambot unsay lami ani utan mong kuno ni oh. Oh, kana. Oh, lami ni siya din. Wala. Ang Ay. alugbati layo ra. Oh.